Kung motor ng imuha, unsa nga klaseng motor ng imuha, unsa nga klaseng nani nakasakay na imuha? Ikaw nani nakasakay na imuha? Dagan. Ako mo sakay na imuha, pwede ra. Ako mo sakay na imuha, okay ra ba? Okay kayo ay. Wa man kay masuko. Away masuko. 100%. Ala, grabe ha oy. Pwede ra na kog nadlawang sakay ni mong 24 hours. Nakaiyab. Wala ya mangita pa oy. Wala pa single ka. Single kaya wala may uyab ya. Away masuko. Away masuko. Wala. Wala uyab ya ani Walay masuko. Walay masuko. Kung motor ng imuha, unsa nga klase nga motor? Rusi. Ala, Rosie. Nganong Rosie bi? Nganong Rosie bi? Kailangan niya kay kusog mo siya mutangaw si bunto diyan madala ra sabot-sabot lang. Kato ba kusog gid ka putagas? Kay kuya mabata Rusi ang gipili ya. Nani nakasakay ni mo? Ala. Wala pa jud na kasakay ani ya. Okay na ako yung masakay sa mo ha? Ikaw ya okay ra man ya basta ikaw. Ako yung pilmiro magkasakay na. Okay ra kaya basta ikaw. Kuya di mo ko hangol so ganahan ko nim sakay. Okay mo sakay, okay ra nimo. Okay ra ya kay single. Eh, ikaw di ka pwede. Masakay kuya kaya masuko. Single pa. Daga pa. Kung motor ng imuha, unsa nga klase nga motor? Ikaw kung motor na mo, unsa nga klase nga motor? Honda Mio. Lo, Honda Mio, kusog si Diya, kumot-kumot. Para dritso. Nani nakasakay na imuha? Wala pa. Nani nakasakay na imuha? Daghan na pamgi galinya. Eber ko yung kabayo na mo, okay ra? Okay ra kayo. Okay ra? Wala bitaw masuko. Eber, ako yung kabayo na mo, okay ra? Okay kayo. Kay, Single bitaw ko, bitaw masuko. okay ra mo kabayo kanyang duha? Okay ra. Okay ra? Sa puli-pulihan pa. Asa man tani ron? Ato dito ah. Single pa mo? Single? Single. Ala, single ikaw. Ikaw. Dili na. Dala kay Yab. Nay uyab. Kung motor ng imuha, unsa nga klase ng imuha? Unsa nga klase? Pakusog ya. Highball kay highball. Ano nakasakay ng imuha? Nagkano nakasakay sa imong kuan? Ano nakasakay ng imuha? Wala. Wala nakasakay. Sa to pa, wa pa ginakasakay, ultimo bisag uyab wala kasakay. Wala pa. Iba ako mo sakay ana imuha. Okay ra? Ano? Ikaw? Okay ra. Basta wala sakay. Sakay makasakay mo ka. Okay ra ko mo sakay sa imuha? Pwede ra. Musa okay ra? Yes, pwede ra kayo. Ala, jadi musuko imong uyab. Dili ra kayo, wala may. Amon duha, sakay ko ninyo duha. Oh, sabutan lang. Sabutan lang, oh. Sabutan lang. Puli-puli ra, okay ra puli-puli. Pwede ra. Puli-puli na. Ako na. Naglagat ng Ano nakasakay nimo?